In my brother, be glorified. In my brother, be glorified. Be glorified. In my sister, be glorified today. In my church, Lord. In my church, Lord, be glorified. Be glorified. In my church, Lord, be glorified today. Be glorified in your church today, Lord. Hallelujah. Please have your seat. We're going to have a time of Bible sharing. Let us prepare for the presence of the Lord. Heavenly Father, we are thankful, Lord, that we are here today. Lord, we know that you are here in our midst. We acknowledge you, O Lord, and I pray that you search our hearts and seek and see that there is something in it that doesn't belong to you. I pray that you take them out, O Lord, because we just want to praise you, we just want to worship you, we just want to acknowledge your presence, Lord, in our life, in our personal life, and in this corporate worship. Lord, we pray that you guide us and lead us today. And I pray that you protect us from any harm, from any sickness, from everything that will hinder our worship today. In Jesus' name, amen. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high.
Salvation belongs to our God, who sits upon the throne, and unto the Lamb praise and glory, wisdom and thanks, honor and power and strength be to our God, be to our God forever and ever, be to our God forever and ever, be to our God forever and ever. Amen. And we, the redeemed, shall be strong in purpose and unity, declaring aloud praise and glory, wisdom and thanks, honor and power and strength be to our God forever and ever, be to our God forever and ever, be to our God forever and ever. Amen. Let's sing, be to our God, be to our God forever and ever, be to our God forever and ever, be to our God forever and ever. Amen. Amen. Be to our God forever and ever, be to our God. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. Here I am to worship, and here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God, you're altogether lovely, just worship Him, worthy, altogether wonderful to me. Here I am to worship, here I am to bow down. Yes, Heavenly Father, we are here, Lord. We are here worshiping you, O God. Accept our worship today, O Lord. You are together lovely. You are together worthy, O Lord. All together wonderful to me. One more time. I'll never know. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. And here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God, you're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me.
we serve a great God. We serve a wonderful God. Lord, we are here to worship you in this place. In this place, Lord, be glorified. Get ready to read Acts chapter 10. If you have a Visayan Bible, then you can come to the front. Sir, welcome. Do you have a Bible? No. Sister, Pastora, the Bibles. Yeah. You can just keep them on the platform here. Please come to the front if you're ready to read Acts chapter 10. Mga buhat, Kapitulo 10. Find the page for the brother at the back. Og dito sa Cesarea may usa ka lalaki ganginganlan si Cornelio, kapitan sa panon sa sundalo nga ginganlan Italyahanon. Maampuon og mahadlokon sa Dios, uban ang tibuok niyang panimalay ug naghatag og daghang mga limos sa katawhan ug nagaampo sa gihapon sa Dios. Siya nakakita sa pananawon sa dayag gayod sa may ikasiyam ang takna sa adlaw. Sa usa ka manulunda sa Dios nga misulod didto kaniya ug miingon kaniya, Cornelio, ug mingtutok kaniya ug sa nahadlok siya miingon, unsa kini, Ginoo? Siya miingon kaniya, ang imong pag-ampo ug mga paglimos mingsaka aron mahimong handumanan sa atubangan sa Dios. Ug magsugo ka karon og mga tawo ngadto sa Jope ug ipatawag mo si Simon nga may bansagon nga si Pedro. Nga nagpuyo siya uban sa usa ka Simon nga magtatabas sa panit kan sambalay anaa sa ubay sa dagat. Siya mag-aasoy kanimo sa kinahanglan mong pagabuhaton. Og sa pagbulag sa manulunda nga nakigsulti kaniya, mitawag si Cornelio og duha sa iyang mga sulugoon sa balay ug usa ka maampuon nga sundalo sa mga nagaalagad kaniya kanunay. Og sa iyang gisuginlan sila sa tanan, gisugo sila ngadto sa Jope. Ug sa sunod nga adlaw, sa nagalakaw sila ug sa nagahaduol sa lungsod, si Pedro misaka sa azotea sa balay, sa pag-ampo sa haduol sa ikaunom ang takna. Ug mibati siya og dakong kagutom, ug buot siyang mukaon. Apan samtang naggahikay pa sila, giagaw siya sa usa ka pananawon. Og hingkit-an niya ang langit nga naablihan, ug ang usa ka sudlanan nga nagakanao sama sa usa ka halapad nga habol, hiniktan ang upat ka kanto nga ginatuntun sa yuta. Nga didto ang tanang kamananapan nga upat ang tiil ug mga nagakamang sa yuta ug mga kalanggaman sa langit, ug miabot kaniya ang usa ka tingog, tumindog ka, Pedro, mag-ihaw ka ug kumaon. Apan si Pedro miingon, dili mahimo, Ginoo, kay wala gayud ako'y nakaon nga butang nga bastos ug mahugaw. Ug miabot pag-usab kaniya ang tingog sa ikaduha, dili mo paganganlan ug bastos ang mga butang gihinluan sa Dios, ug nahitabo kini sa makatulo, ug gilayon ang sudlanan gibayaw pag-usab sa langit. Ug si Pedro sa nagaduha-duha sa iyang kaugalingon kung unsay kahulugan sa pananawon nga iyang hingkit-an, ania karon ang mga tawo nga gisugo ni Cornelio
sa nakapangutana na sa balay ni Simon, nanindog sila sa pultahan. Ug sila nagasangpit og nangutana kung si Simon nga may bansagon nga si Pedro nagapuyo ba didto. Ug sa nagapalandong si Pedro sa panan-awon, miingon kaniya ang espiritu, ania karon, tulo ka tawo nagapangita kanimo, busa tumindog ka. Manaog ug umuban ka kanila sa walay pagduha-duha kay gisugo ko sila. Unya mi kanaog si Pedro ngadto sa mga tawo ug nag-ingon, ania karon, ako ang inyong gipangita, unsay hinungdan nga ania kamo? Ug sila na nag-ingon, si Cornelio ang senturyon, tawo nga matarong ug mahadlok sa Dios, ug maayo og kadungganan sa tibuok nga nasod sa mga Hudeyo. Gipasidad-an siya sa Dios, pinaagi sa usa ka balaang manulunda sa pagpakuha kanimo ngadto sa iyang balay ug pagpatalinghog sa mga pulong gikan kanimo. Unya sila gipasulod niya ug gipapuyo niya, ug sa pagkaugma mibangon siya ug miuban kanila, kinuyugan sa ubang mga igsuon sa Jope. Ug sa sunod nga adlaw misulod sila sa Cesarea, ug si Cornelio nagapaabot kanila. Sa gipatawag niya ang iyang mga kauban ug sandurot nga mga abyan. Okay, so thank you. Next reader from verse 25. Next reader. Just one more reader. From verse 25. 20. Buhat kapitulo 10 bersikulo 25. Ug sa paghitabo nga misulod si Pedro, misugat si Cornelio sa pagdawat kaniya. Ug mihapa siya sa iyang tiilan ug misimba kaniya. Apan gipatindog siya ni Pedro nga nagaingon, tumindog ka, ako gayod tao man usab. Ug siya sa nakigsulti kaniya, misulod siya, og hingkit-an niya ang daghan nga nanagtigom, og siya miingon kanila, nang hibalo gayod kamo nga dili angay sa usa ka Hudyo ang pagpakigsandurot kun pagpaduol sa usa ka dumuluong, apan ang Dios nagpahayag kanako nga walay kinsang tawo nga paganganlan ko nga bastos kun mahugaw. Tungod usab niini mianhi ako sa walay pagbatok sa pagtawag mo kanako. Busa nagapangutana ako sa unsang hinungdan nga gipaani ako ninyo. Og si Cornelio miingon, may upat na kaadlaw nga nagapuasa ako hangtod niining takna. Og sa takna nga ikasiyam nagaampo ako sa akong balay ug ania karon usa ka lalaki nga may bisti nga masilaw mitungha sa akong atubangan. Og miingon, Cornelio, gipatalinghugan na ang imong pagampo o ginahinumduman sa atubangan sa Dios ang imong pagpanlimos. Busa magpasugo ka sa Joppe o pagapaanhion mo si Simon nga may bansagon nga si Pedro nga nagapuyo sa balay ni Simon nga magtatabas sa panit nga anaa sa baybayon. Busa gilayon gipasuguan ko ikaw ug maayo ang imong gibuhat nga mianhi ka. Busa karon ania kaming tanan sa atubangan sa Dios sa pagpatalinghog sa tanang mga butang nga gisugo sa Dios kanimo. Unya mibungat si Pedro sa iyang baba ug miingon, sa pagkamatuod na ila ko nga ang Dios walay pinalabi sa mga tawo, kundili nga sa tagsa-tagsa kanasod nahamutan niya kadtong mahadlok kaniya og magabuhat sa pagkamatarong. Ang pulong nga gipadala niya sa mga anak sa Israel sa pagmantala sa maayong balita sa pakigdait tungod kang Hesukristo, mao siya ang Ginoo sa tanan. Hingbaluan ninyo ang pulong nga nasangyaw sa tibuok nga Judea, nga nagasugod sa Galilea sa tapos ang pagbautismo nga gimantala ni Juan, mahatungod kang Hesus nga Nazaretnon. Kung giunsa ang pagdihog sa Dios kaniya sa Espiritu Santo
ug sa gahom nga milakaw sa pagbuhat sa mga kaayuhan ug nagaayo sa tanang mga gisakit sa yawa. Kay ang Dios naguban kaniya, ug kami mga saksi sa tanang mga butang nga gibuhat niya sa yuta sa mga Hudyo ug sa Jerusalem. Siya gipatay usab nila nga ginabitay sa usa ka kahoy. Siya gibanhaw sa Dios sa ikatulo ka adlaw ug gitugutan siya nga magpakita dili sa tibuok nga katawhan kundi sa mga saksi nga gipili sa Dios kaniadto, bisan kanamo nga nanagpangaon og nanagpanginom uban kaniya. Tapos ang iyang pagkabanhaw gikan sa mga minatay, ug iyang gisugo kami nga magwali sa katawhan og pagpamatud-an namo nga siya mao ang gitudlo sa Dios nga maghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Siya gipamatud-an sa tanang mga manalagna nga pinaagi sa iyang ngalan ang tanang mutuo kaniya makadawat sa pasaylo sa mga sala. Sa nagasulti pa si Pedro niining mga pulunga, mikunsad ang Espiritu Santo sa ibabaw sa tanang mga nagapatalinghog sa pulong ug naghiugnok ang mga matinuohon sa sinkursisyon nga naguban kang Pedro nga ang hiya sa Espiritu Santo gipadahili usab sa mga hintel kay ginamapatalinhugan nila na sila na nagsulti og mga sinultihan og nagadaig sa Dios. Unya mitubag si Pedro, aduna bay taong arang makapugong sa tubig aron dili pagabautismuhan kini sila nga mga nakadawat usab sa Espiritu Santo sama kanamo? Ug nagsugo siya nga pagabautismuhan sila sa ngalan ni Jesucristo. Unya sila naghangyo nga magpabilin siya og pila ka adlaw. Amen. Praise the Lord. So these people received the Holy Spirit. Kining mga tawhanan nakadawat gyud sa balaang espiritu. The Holy Spirit is the sign that God has accepted somebody. Kini nga balaang espiritu mao kini ang sinyalis nga nadawat nila si Ginoong Jesucristo. When Christ went to heaven, only Jews could be accepted. Sa dihang si Ginoong Jesucristo miisaka sa langit, ang mga Hudyo lamang ang nakadawat niining mga balaang espiritu. But then there was a man who was praying, but he was not a Jew. Og dihay usa ka tawo nga nagaampo og dili kini siya usa ka Hudyo. That's the story we read about Cornelius. Og mao kini nga atong gibasa nga istorya diini about ni Cornelio. And in verse 34, it Sa- shows that God looks at somebody because of their heart. Og dinhi sa bersikulo 34, ang Ginoo nagatan-aw gayud sa mga tao sa ilang kasing-kasing. You can read verse 34. Then, Kapitulo 10 bersikulo 34. Unya mibungat si Pedro sa iyang baba ug miingon sa pagkamatuod na ilako nga ang Dios walay pinalabi sa mga tao. and verse 35 also. Kundili nga sa tagsa-tagsa kanasod na hamutan niya kadtong mahadlok kaniya ug magabuhat sa pagkamatarong. This man Cornelius was a righteous man, Kini si Cornelio usa ka maayo nga tawo. and he did not know God, but he tried to pray. Ug wala siya makahibalo sa Ginoo ug siya nagaampo lamang. So God told Peter to go to his house. Og ang Ginoo nagasulti didto ni Pedro nga mudong sa iyang balay ni Cornelio. But Peter didn't want to go because he's not a Jew. Apan si Pedro dili unta mo adto kay dili kini siya usa ka Hudyo. But God says, I have chosen this man, even though he's not a Jew. Apan ang Ginoo nagapili kaniya nga bisan pag dili kini siya usa ka Hudyo. That's good news for us, Usa ka na ka maayong balita para kanato. for the Filipinos.
alang sa mga Pilipino. Because no matter what nation you are from, Tungod if your heart is righteous, God will accept you. Tungod kay walay ipili bisag asa ka pang nasura, basta ag imong kasing-kasing maayo lamang. So this means that God has opened the way for everybody to come to His kingdom. Ug mao kini ang pamaagi nga ang Ginoo maghatag gayud sa tanang katawhan para sa gingharian sa Dios. God first sent Jesus to Jews. Ang Ginoo nagpadala ni Jesus ngadto sa mga Hudyo. He first sent him to Israel, and then He is the one to bring salvation. Gipadala kini siya dito sa Israel ug siya lamang ang nagahatag og kaluwasan. It says Jesus Christ is Lord of all. Read verse 36. Mabasa nato dinhi sa Buhat Kapitulo 10 bersikulo 36. Ang pulong nga gipadala niya sa mga anak sa Israel sa pagmantala sa maayong balita sa pakigdait tungod kang Hesukristo, mao siya ang Ginoo sa tanan. Mao siya ang Ginoo sa tanan. He is Lord of all. Siya lamang ang Ginoo sa tanan. That means He has more power than all of the governments in this world. Kana tungod siya lamang ang naay dakong gahom sa bisan unsa nga gobyerno dinhi sa kalibutan. Jesus is more powerful than the United States of America. Si Jesus pinakagamhanan bisan sa United Nations sa Amerika. Yeah, United States. So we know that we don't need to fear anybody. Nahibaw kita nga dili gyud kita kinahanglan mahadlok sa bisan kinsa. The biggest problem that we have today is sickness. Ang pinakadakong problema nga aniya nato karon ang mga sakit. And that's why the hospital is full right now. Og mao kana ang mga ospital karon kanunay mapuno. But you know, Jesus is also Lord of sickness. Og nahibaw ba kita nga si Jesus usab mao ang Ginoo sa mga sakit. Can any president of the United States heal a sick person? Aduna ba mga presidente nga makapaayo sa mga sakit? No. Wala gayon. Read verse 38. Mabasa nato diri sa Buhat Kapitulo 10 bersikulo 38. Mahitungod kang Hesus nga Nazaretnon kung giunsa ang pagdihog sa Dios kaniya sa Espiritu Santo og sa gahom nga milakaw sa pagbuhat og mga kaayuhan og nagaayo sa tanang mga gisakit sa yawa kay ang Dios naguban kaniya. How many people know that a sick person is not a happy person? Pila man ka mga tao nga nakahibaw nga pila pud kabuok ang mga gisakit nga mga sa katawan. You're not happy when you're on the hospital there dying. Dili gyud kita malipay kung adunay mga mamatay diha sa ospital. The first thing is you are afraid of dying. Tungod kay ang tao nahadlok gyud sa kamatayon. You're afraid you can't go back to work and get money. Mahadlok nga dili makabalik sa trabaho, dili makakuan og kuhag kwarta. Jesus is Lord of all. Si Ginoong Kristo lamang ang Ginoo sa tanan. You see, that in the hospital, that is oppression of the devil. Aduna sa mga ospital ang adunay mga pagpamuhat sa mga dautan, If demonyo. you are in the hospital, you are being oppressed by the devil. Aduna ka sa ospital, adunay mga pagbuhat, pagdisib, pagpintal sa mga devil, dautan. This is what they say Jesus did. He healed all that were oppressed of the devil. Si Ginoong Kristo nagaingon dinhi nga pag-aayuhon kayo ang tanang gisakit sa mga yawa. Until the time when Jesus decided to die on the cross. Ug mao kana si Ginoong Kristo, siya lamang ang nagpakamatay diha sa krus. And when Jesus did that,
He finished all of the devil's power. Og sa dihang natapos si Jesus, nahuman kana niya ng buhata, og nakuha na niya ang tanang gahom. The devil's power fell down and nothing was left when Christ died. Ang gahom sa dautan nga wagtang gayod sa dihang si Ginoong Kristo nagpakamatay diha sa krus. Because there is one thing that can save you in this world. Tungod kay usa lamang kabutang ang makahatag og kaluwasan nato dinhi sa kalibutan. That is the blood of Jesus Christ. Mao kana ang dugo ni Ginoong Jesucristo. That is why Christ cancels Satan's contract. Og mao kana si Ginoong Kristo ang nagputol sa kontrata ni Satanas o sa dautan. You know you have a contract with the devil? Nahibaw ba kamo nga aduna tay kontrata sa mga dautan? Do you know that when you have a job, you have a contract with a signature? Ibawa sama sa trabaho nga aduna kay kontrata, papirmahon kita. Do you know that when you sin, you have a contract with the devil? Ibawa ba kita kung magpakasala kita, aduna tay kontrata sa mga dautan? What is his payment? Ug unsa man gayud ang bayad niini? Sickness, Mga sakit, depression, mga depression, family problems, mga problema sa pamilya, death. kamatayon. The Bible says you have a contract. Ang Biblia nagaingon nga adunay kontrata. That's why everyone will die. Mao gayud ang tanan, ang matag usa adunay kamatayon. You can't get out of the contract. Dili ka makabiya sa kontrata. Everybody has the contract. Ang tanan gayud adunay kontrata. There's only one signature that can break that contract. O usa lamang ka pirma ang makabungkag ni ana nga kontrata. And that is signed in the blood of Jesus Christ. Og mao kana ang sign pirma sa pinaagi sa dugo ni Ginoong So Jesucristo. we're going to pray right now. Everybody stand to your feet. I'm going to break the contract. Magabarog kita og magaampo kita aron mabungkag ang kontrata. If you want the devil's contract to be broken, Kung gusto kita nga mabuba ang kontrata sa dautan, all you have to do is believe. wala ilain natong buhaton kundi ang pagtuo. You can believe by saying this prayer. Magtuo kita sa pagsulti sa pagampo. Say it out loud with a loud voice. Pagsulti nga sa makusog nga tingog. Lord Jesus Christ, Ginoong Jesucristo, I believe you are Lord of all. nagatuo ako nga ikaw lamang ang Ginoo sa tanan. I believe that you cancel the contract. Nagatuo ako nga ikaw lamang ang magbungkag niini sa kontrata. Take the sickness from me now. Bahawa gayud ang kuha ang mga sakit nga aniya karon. Remove the depression. Og pahawa ang mga depression. Heal my body of sickness. Og ayuha ang mga sakit sa akong lawas. Incurable disease. Ang mga grabe nga mga sakit. There is no incurable disease with Jesus. Og wala gayud ang mga grabe nga sakit pinaagi ni Ginoong Jesucristo. Free me from every burden. Og mga hawa pod ang mga unsa mga problema sa matag usa. Lift it from me, Lord. Kuhaa kini gikan sa akong lawas, Ginoo. Thank you for your blood. Salamat Ginoo sa imong dugo. Say it loud. Thank you, Jesus, for your blood. Salamat kaayo Ginoo sa imong dugo. You have saved me. Og imo akong giluwas. In Jesus' name. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Amen. Congratulations. We have broken the contract. Please have your seat. Bungkag na gayud ang kontrata. I'm going to invite Pastora Fair to come and share a few words for us. Yes. So we have a very, very powerful God. It says here in Psalm 19, verses 1 and 2, the heavens declare the glory of God, and the firmament showeth his handiwork. Day unto day uttereth speech, and night unto night showeth knowledge. So God is the
source of everything that we have in this world. Correct? It says here in this verse, God is the creator of all things. He has created our being. And what we enjoy, He is the one who has given that to us. Correct? So if God has given everything to us, so what must we do? Honor Him. Honor Him with what we have. The Bible says in 1 Chronicles 29:14, but who am I? 1 Chronicles 29:14. But who am I? And what is my people that we should be able to offer you so willingly after this sort? For all things come of thee, and of thine own have we given thee. So meaning, everything that we have is yours. And even the things that we give are still yours. So when we have something that is not ours, that is God's. So when we give to God, we are just honoring what we have that He has given us. As it says here in 3 John 1-2, 3 John 1 verse 2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. So the Lord does not just want to give you anything. The Lord doesn't just want to give you food to eat or shelter or money. He also wants you to prosper in, it says here, health. And in your soul, in your mind, in your spirit. So God is the source of everything, that when we give, when we honor God with our finances, He will prosper us with our health and our mind, sound mind. Some people are getting yung nangungutang. They loan, and then they loan another, and then they loan, and then they don't pay. What happens to them? They thought that they are able to get something. No. What is this contract? That is a sin. What's a contract? Sickness, depression. We don't want that. We want God's freedom. We want God's full blessing. So we honor God with our blessing. Let us all honor the Lord with our offering. Come, now is the time to worship the Lord. We're going to sing a song. Come. While we sing the song, we can come up to the front. Come. Now is the time to worship. Come. Now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you are before your God. Come. One day every
will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. Come, now is the time to worship. Come, come, now is the time to give your heart. Just as you are, come, just as you are to worship. Come, just as you are before your Lord. Come, willingly we choose to surrender our lives. Willingly we choose to surrender our lives. Willingly we choose to bow. With all our hearts, our minds and strength, we gladly choose you now. Willingly we choose. Willingly we choose to surrender our lives. Willingly we choose to bow. With all our hearts, our minds and strength, we gladly choose you now. We gladly choose you now. Yes, Heavenly Father, we are so thankful, Lord, for everything that you have given to us. Lord, what do we have in this world? We were born with nothing except our body. But Lord, now we are able to give because you have given us. Lord, I thank you, Lord, for all the blessings that you have given to us. And I pray, oh Lord, that you are honored, you are glorified with our offering. This may be a little, or this may be a much for us. But Lord, we as David says, I would not offer anything that will cost me nothing. Lord, you have given us your only Son, Jesus Christ, for us not to be punished in hell. And what more can we give except our life, except what we have, oh Lord? And this is just a small thing that we can do for you. Lord, thank you for everything. Thank you, Lord, for the people who have exercised their faith in giving, oh Lord. I pray, just as you have said, you bless them, Lord, because I believe that in giving there is blessing. Lord, it says here in your word, it is much blessed to give than to receive. Lord, I declare the blessing upon these people that you have now, oh Lord. These people, every one of us here, including the children who gave, Lord. I pray for your blessing upon them. In Jesus' name, amen. God bless you. Please have your seat. We'll invite Sister Marichi to come and share a few words from the Word of God. Praise the Lord. May buntag sa tanan. Karon mga igsoon atong paghisgutan kining Sabbath. Sabbath mga igsoon bago ta mo magsugod. Kining Sabbath mga igsoon adunay mga tao nga nagaingon nga sa diha nga si Hesukristo ni abot dinhi sa kalibutan, ang tao wala na mailalom sa balaod. Yes, tinuod ka na nga wala na mailalom sa balaod ang mga tao. Apan dili porket nga kita nagasunod ni ining Sabbath is nagsunod ta sa balaod, kundi nagsunod ta sa sinugdanan nga pagmugna sa Ginoo sa Dios sa langit ug sa yuta. Atong ini mga abasahon mga igsoon sa Genesis 2, kapitulo 2, versikulo 3. Genesis Kapitulo 2, versikulo 3.
ug gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito. Ug nagbalaan niini. Tungod kay niini, nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat ug nahimo sa Dios. Diha nato gikuha ang Sabbath. Dili porket nga ang tao nagtuma ni ining Sabbath is dito sa balaod, dili kay tungod kay sa sinugdanan pa lang ang Dios mao kini ang pamulong nga og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito. Mao that's why nga anaa kita dinhi karon. Og ato pud kining mabasa mga igsoon sa Exodus 20 bersikulo 11. Kaysa unong kaadlaw, gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaa niini, ug mipahulay sa ikapito kaadlaw. Busa gipanalanginan, gibless ni Jehova ang kining ikapito. Busa gipanalanginan ni Jehova ang adlaw nga igpapahulay o gibalaan niya kini. So karon mga igsoon, pero kay bawo ba mo nga si Hesukristo usab nagaayo ni ining Sabbath? Jesus held a man with no hand, a crippled woman, piang, giayo niya ang piang, a paralytic man and a blind man all on the Sabbath. Iyang giayo kining piang ang mga paralytic o ang mga buta sa Sabbath adlaw nga igpapahulay. Atong kining basahon sa Lucas 6 bersikulo 6 og sa 10. Lucas kapitulo 6 bersikulo 6 og sa 10. Og nahitabo sa lain nga adlaw nga igpapahulay, nga misulod siya sa sinaguga og nagtudlo og may usa ka tawo didto og iyang giayo og ang iyang kamot nga tuo kuyos. Og ato usab kining basahon dinhi sa Lucas sa kapitulo 6 bersikulo 10, og siya mitan-aw kanilang tanan og miingon sa tawo, "Tuy-ura ang imong kamot." Og siya nagbuhat sa ingon og ang iyang kamot hingulian nga maayo sama sa usa. So adunay kuyos nga kuan nga tawo kuyos ang iyang kamot og giayo kini ni Jesus Christ. So aduna pud usab dinhi usa ka babayi nga may sakit, may usa ka espiritu nga sakit. Ato kining basahon dinhi sa Lucas kapitulo 3 bersikulo 11 ngadto sa 13. Lucas kapitulo 3 bersikulo 11 ngadto sa 13. Og ania karon, usa ka babayi nga may usa ka espiritu sa sakit. Sulod sa napulo og 8 ka tuig na, og siya nagatikok na lamang, og wala makatindog sa iyang kaugalingon. Og sa nakit-an siya ni Jesus, iyang gitawag siya, og miingon kaniya, "Babayi, natangtangan ikaw sa imong sakit." Og siya nagapandong sa iyang mga kamot sa babayi, og gilayon diha dayon. Kini nakatuy-od og naghimaya sa Dios. Og ato pud kining basahon sa Lucas 13 bersikulo 16. Og kining babayi nga anak ni Abraham. Kapitulo 13 bersikulo 16. Og kining babayi nga anak ni Abraham nga gigapos ni Satanas sulod na sa napulo og 8 ka tuig, dili ba kinahanglan pagabadbaran ni ining gapos sa adlaw nga igpapahulay? O garo okay. O kining mga igsoon, kining babayi nga anak ni Abraham, gigapos kini siya sa napulo og 8 ka tuig. Og sa diha nga
na naulian pud siya na giayo. O gani apod karon diini ang pag-ayo sa masakiton sa Betsaida. Ari sa Juan kapitulo 5 bersikulo 9. Juan kapitulo 5 bersikulo 9. Si Jesus ari usa kita sa bersikulo 8. Si Jesus miingon kaniya, tumindog ka, kuhaa ang imong higdaanan og lumakaw. O gilayon na ayo ang tao, diha dayon na ayo ang tao. O gikuha niya ang iyang higdaanan og milakaw. Og kadtong adlaw nga igpapahulay. Ari sa mga igsuon, same gihapon siya nga nahitabo nga sa adlaw nga igpapahulay. Sa Juan 9, kapitulo 9, bersikulo 14. Og kadto ari sa 13, gidala nila ang buta kaniadto ngadto sa mga Fariseo. Og kadto adlaw nga igpapahulay sa paghimo ni Hesus sa lapok og gipakbuka ang iyang mga mata. Og diha mga isuon nga atong mabasihan nga si Hesus nagaayo siya sa diha nga siya ni abot dinhi sa kalibutan, nagaayo siya sa mga masakiton diha sa adlaw nga igpapahulay. Kay tungod kini sa sinugdanan lang usab, gibalaan kini mao kini ang balaan ang adlaw nga Sabado. Og karon mga ison, ang pangutana, kanus aba nabanhaw si Jesus? Kanus aba kaha? Nakapangutana ba ta? Kanus aba kaha nabanhaw si Jesus? Okay, Jesus also rose from the dead on the Sabbath. Si Jesus nabanhaw siya sa minatay sa adlaw nga igpapahulay. So, nganong nabanhaw man siya sa minatay diha sa adlaw nga igpapahulay. Nabanhaw siya ni anang adlaw nga igpapahulay kay aron sa to prove that he can heal himself on the Sabbath. Same situation. Si Jesus nag-ayo siya sa mga tao, sa mga naay sakit diha sa adlaw nga igpapahulay. Og siya nabanhaw usab gikan sa mga minatay tungod kay aron i-prove nga siya mipud mismo sa iyang kaugalingon makaayo siya sa adlaw nga igpapahulay sa iyang kaugalingon. Ato kining basahon mga igsuon sa Mateo kapitulo 12:8. Mateo kapitulo 12 bersikulo 8. Kay ang anak sa tao mao ang Ginoo sa adlaw nga igpapahulay. Ang anak sa tao si Jesus Christ na tao siya pinaagi sa tao apan siya mao ang Ginoo. Og siya siya ang Ginoo sa adlaw nga igpapahulay. That's why siya iyang gihil. Siya nahil ang iyahang kaugalingon sa adlaw nga igpapahulay. Ari usab kita sa Marcos 2, kapitulo 2, bersikulo 27 ngadto sa 28. Ari sa 27, og siya miingon kanila, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao. Dili ang tao alang sa adlaw nga igpapahulay. Nakahuna-huna ba kita ni ini? Nga makapangutana ba ta ni ini nga nganong ang adlaw nga igpapahulay gibuhat man alang sa tao? Nganong dili ang tao gibuhat alang sa adlaw nga igpapahulay? Kini mga igsoon, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat kini alang sa tao kay aron naa siya purpose, kay aron ang mga tao magaday o magahimaya sa Diyos diha sa iyang adlaw nga gipabalaan. Kita mismo nga atong pagahimayaon o pagadaygon ang Diyos. Busa, ari sa 28, busa ang anak sa tao mao ang Ginoo bisan sa adlaw nga igpapahulay. Kita pud usab mismo nga magbuot. Kita ang maoy magbuot nga sa adlaw nga igpapahulay. Pero apan
apan ang Ginoo mga igsoon, ang Dios mga igsoon, kahibaw siya kay bisag unsaon pa nato og for example nga atay mga alibay nga kinahanglan ko manginabuhi karon kay naakoy kanang para sa akong pamilya. Pero wa bata kahibaw nga ang Dios maoy the best provider sa atong kinabuhi. Siya dapat seek the first kingdom of God. Unahon jud nato ang gingharian sa Dios, pagpangita ang gingharian sa Dios ug sa kadtong atong mga personal needs mo proceed ra na siya once nga atong unahon ang buhi nga Dios. Karon mga igsoon, ari usab kita sa people say that Jesus rose from the dead on Sunday morning. Ang duli mga tao nga nag-ingon nga si Jesus kuno na tao ana banhaw gikan sa mga minatay sa Domingo. But dili kini tinuod. Jesus died on Wednesday evening. Si Jesus mga igsoon na matay siya sa Miyerkules sa gabi and rose from the dead on Saturday evening. Ug ato kini kung siya gikan sa Miyerkules sa gabi ato nang ihapon mo 24 hours na siya, muusa na siya kaadlaw ngadto sa Thursday sa gabi Friday ikaduha kaadlaw sa Friday sa gabi adto usab sa Sabado ikatulo nga adlaw. Ug ato kining basahon sa Mateo kapitulo 12 ngadto sa versikulo 40. Mateo kapitulo 12 versikulo 40. Kay ingon nga si Jonas didto sa tiyan sa dakong isda tulo ka adlaw og tulo ka gabi sa maong pagkaagi ang anak sa tao magapabilin sa kahiladman sa yuta tulo ka adlaw og tulo ka gabi. Mao kini ang sa diha nga si Jesus Christ mao kining iyang gipamulong diha sa mga Parisiyo ug sa mga eskriba. Kay sa diha nga sila nangita sila og ilhanan. Sila na nag-ingon kang Jesus nga gusto nila og ilhanan. Apan gitubag sila ni Jesus nga kay ingon nga si Jonas didto sa tiyan sa dakong isda tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. Mao kini ang ilhanan ang sa iyang pagkabanhaw usab. Jesus was buried at 6 p.m. Siya gilubong sa alas 6 sa hapon. So Jesus rose from the dead at 6 p.m. on Saturday. Ari kita mga igsoon sa Juan 19:31. Juan kapitulo 19 versikulo 31. Busa ang mga Hudyo tungod kay kadto adlaw nga pangandam ang mga lawas dili magapabilin sa krus sa adlaw nga igpapahulay kay kadtong adlaw nga igpapahulay dakong adlaw nagahangyo kang Pilato nga dugmokon ang ilang mga paa. Nagahangyo ang mga Hudyo nga dugmokon ang ilang mga paa og kauban na dito si Jesus og nga huguson nila apan unsa may nahitabo ari kita mga igsoon sa 33. Apan sa pag-abot nila kang Jesus og hingkit-an nila nga patay na wala nila pagdugmokang ang iyang paa kay nakita nila nga patay na. Ug mao kini mga igsoon ari usab kita sa this shows that Jesus died the day kini nagpakita nga si Jesus namatay og before sa Sabbath. But that was not Friday.
There are many other Sabbath in the Bible. Daghan ang Sabbath dinhi sa Biblia. Sabbath is the yearly Sabbath of the Passover, which is called an high day. Mao kini ang dakong adlaw. If the high kung dako ang Sabbath was mao kini ang Thursday. Then Jesus died on Wednesday, not Friday. Siya namatay sa Wednesday, wala siya namatay sa Friday, sa Biyernes. O karon mga igsoon, the woman gathered spices after the Thursday Sabbath. O si adunay babae nga nagatigom og mga pahumot pagkahuman sa Thursday Sabbath on Friday. Ari kita sa Marcos 16 versikulo 1. Marcos 16 kapitulo 16 versikulo 1. Ug sa miagi na ang adlaw nga igpapahulay. Miagi na ang adlaw nga igpapahulay. Si Maria Magdalena og si Maria nga inahan ni Jacobo og si Salome namalit og mga pahumot aron sa ilang pag-adto ilang ikadihog. Sila si Maria Magdalena og si Maria nga inahan ni Jacobo og si Salome namalit og pahumot aron sa ilang pag-adto ilang ikadihog ngadto kang Hesus. The woman gathered spices before the weekly Sabbath. Sa diha nga wala pa ang high day, kaning high day mao ni ang holiday nga yearly Sabbath mao kining Thursday. Sa diha wala pa niabot ang Thursday, namalit usab sila og pahumot. The woman gathered spices before the weekly Sabbath. So aduna koy usab weekly nga Sabbath. Ari kita sa Lucas 23 kapitulo 53 versikulo 56. Lucas 23 versikulo 56. Og na mauli sila og na nagpagana og mga pahumot og mga ungwento mao kining ointment og sa adlaw nga igpapahulay na mahulay sila sumala sa sugo. There are two Sabbaths, a yearly Sabbath on Thursday and a weekly Sabbath on Saturday. So aduna siya duha ka Sabbath. Ang yearly Sabbath mao kining Thursday. Ang weekly Sabbath mao kining Saturday. This second Sabbath was according to the commandment, which is the weekly Sabbath. Mao kini ang naa sa commandment sa sugo, sa napulo ka sugo. Jesus rose from the dead at the end of this Sabbath at night. Ari kita sa Juan 20 kapitulo 20 versikulo 1. Karon sa nahaunang adlaw sayo sa mangitngit pa miabot si Maria Magdalena sa lubnganan og nakita niya ang bato nga nakauha na sa lubnganan. Si Maria Magdalena niabot siya didto sa nahaunang adlaw sa simana. Sayo sa mangitngit pa miabot si Maria Magdalena sa lubnganan nga nakita niya ang bato nga nalumpag na, nakuha na. Jesus rose early the first day of the week, which is Saturday night full. Kagabihion sa Sabado. Ari sa Marcos 16 versikulo 9. Karon sa nabanhaw siya sa kaadlawon pa sa nahunang adlaw sa semana, nagapakita siya pag-una kang Maria Magdalena ang gipagulaan niya og pito ka yawa. Kini mga igsoon magtan-aw kita sa espirituhanon. Siya sa nahaunang adlaw sa kadlaw sa nahaunang semana nagpakita siya ngadto
kang Maria apan siya nabanhaw sa iya kaugalingon diha sa Sabado. Ang pangutana, if Jesus rose from the dead on Saturday, kung si Jesus nabanhaw siya sa minatay sa Sabado, kinsa may mag-ausob ni ining, kinsa may nag-usob ni ining Saturday ngadto sa Sunday. Nakahuna-huna bataw sa inga kung kinsa may nag-usob ni ining ka, no? Who is the synagogue of Satan? Kung naay sinaguga sa Dios, naapoy sinaguga ni Satanas. Wala lain gayud mga igsuon kundi ang mga papa, Santo Papa. Praise the Lord. You stay there. Don't go anywhere. Do you realize what you have just taught would turn the world upside down? Na-realize ba nato kung sa atong nahuna-huna sa diha nga kita nagalibot? Every single church Og sa kada matag usa ka simbahan that says that Jesus died on Friday and rose on Sunday, og sa diha nga sila magaingon nga namatay sa Biyernes og nabanhaw siya sa Domingo. you have just exposed Og the kinahanglan biggest, let me say, the biggest deception kini mga igsoon kinahanglan gayud usab nato nga i-expose ipagawas ang matuod nga aron makita kay tungod kini maoy makapadisib sa mga tao. because the whole Roman Catholic system Ito- is based on a Sunday resurrection. Kay tungod ang base sa Romano Katoliko mao kini nagabase sila ni ining Sunday, Domingo. The secret is they actually worship the sun. Ang sekreto ni ini nga sila usab mismo naga-worship, nagasimba sa sun. And they have the sun in the church. Ug aduna usab sila sun adlaw dito sa sulod sa simbahan. Next time you look at the statue of Mary, Og sa sunod ato usab tan-awon nga aduna puy mga estatwa ni Maria. you'll see the sun on her head. Ato makita usab nga aduna adlaw dinhi sa iyahang ulo. Next time you watch the Mass, Og aduna puy sa mga misa. you'll see the sun, the Mass is inside the sun. Og aduna puy adlaw. They are worshipping a different God. Og sila ga worship gayud sa lahi sa Ginoo dili. That God is not the Son of God. Og kana nga Dios dili ingon Dios sa Dios. Anak sa Mao kana ang Ginoo. Dios sa adlaw. That is not the anak sa Diyos. That is ang Dili adlaw. kana ang anak sa Dios. Dili anak. That's Dili adlaw. Adlaw. Yes. Yes. So, even Christmas is the birth of the sun. Og bisan gani ang Christmas, mao kini ang birth of the sun kanang tawo sa adlaw. That's why it's December 25th, because it's the darkest day of the year. Ug mao kini ang pinakangit-ngit. Mao kana nga December 25 kay tungod kay mao kini pinakangit-ngit. And after December 25th, in European countries, it comes light again. Og sa pagkauman ni ining December 25, ang European mao kini ang magasiga, magalight ang ilahang So kalibutan. it is a pity, it is a shame that the Protestants are now having a service on Sunday. Og mao kini ang pasipala nga ang Christian nga adunay pagsimba sa Domingo. Yes, it's true. Yes. The Baptists, the Pentecostals, Mga Baptist, ang mga Pentecostal, they all worship on Sunday. sila usab nagasimba sa Domingo. And you ask them the question, why? Og kana pangutanahon nga naman. And they need to come from the Bible to answer the question. Og kinahanglan gayud usab pagatubagon sila sa pinaagi sa Biblia. Some say that
it is the first day of the week. Og adunay uban nga gaingon nga maukuno kini ang unang adlaw sa semana. But actually, they collected money on the first day of the week, Apan ang matuod ni ana sila nagakolekta sa kwarta like we had an offering. sa nahaunang adlaw og sama ni ana nga. So they use that as they assume they must be having a service. Og mao kana ang ilang gigamit, nag-assume sila ni ana. But that scripture about collection is not teaching about having a service. Og apan kini nga koleksyon wala ka nagbase sa. So that is not a good argument. Og mao kana ang dili maayo nga argumento. But the real argument that is used Apan ang matuod nga argumento nga pagagamiton is Jesus rose from the dead on nga si Sunday. Jesus. Rose from the dead. That is what they say. Mao kana ang ilang ginasulti nga si Jesus kuno nabanhaw sa Domingo. But today, Sister Marichu has exposed that completely. Apan karon mga igsoon kinahanglan usab gayud nato i-expose kini kay aron maka dawat og kaluwasan ang mga tawo. Why is it important? Nganong pinaka-importante man gayud kini? Because it is about the sun. Kay tungod na nagahisgot kana sa adlaw. So, Sister Marichu, you can continue to talk about the person who started this. Aron mga igsoon wala gayud lain nga nakapasipala niini kundi ang mga Santo Papa lamang gayud. Og karon ato kining apan adunay pamulong mga igsoon dinhi sa Roma 14 bersikulo 6. Roma kapitulo 14 bersikulo 6. Ang nagalihi sa adlaw, nagalihi niini sa Ginoo. Kung kita nagalihi mga igsoon, nagatimaan. Kung kita nagatimaan niini, nagatimaan usab kini. Nagatimaan usab kita niini ngadto sa Ginoo. Ang nagakaon ngadto sa Ginoo. Dili ingon nga nagakaon, kundi nagakaon sa espirituhanon nga pagpanginabuhi. Nagakaon ngadto sa Ginoo kay nagapasalamat sa Dios. Og ang wala magakaon ngadto sa Ginoo og nagpasalamat sa Dios. That's why there's another Jesus. Mao kana mga igsoon ang gitawag nga Easter. Mao kana ang ilang gitawag nga Easter Sunday. The Catholics believe that the Pope is another Jesus. Sila mga igsoon dili sila mamahimong Santo Papa, dili sila mahimong Papa kung dili sila mutuo sa ilang kaugalingon nga sila si Jesus. Which is why he can change the Sabbath to Easter Sunday. Dili sila mahimong Papa kung dili sila magtuo mismo mudawat sa ilang kaugalingon nga sila Jesus. Sila mao ang kahalili ni Hesukristo. Ang pangutana, do you believe that he can change the Sabbath? Gatuo ba ta nga sila makausab ni ining Sabbath adlaw nga ipapahulay? Do you believe that the Pope can change the 10 Commandments? Gatuo ba ta nga ang mga Papa magausab ni ining napulo ka sugo? The Pope himself believes that he can change. Sila mismo sa ilang kaugalingon, magatuo sila sa ilang kaugalingon nga sila magausab ni ining 10 Commandments. O bisan pa ni anak mga igsoon adto kamo dito sa i-check dito proven and tested na jud na bisag asa ang 10 commandments na usab na jud na dito sa kuan apan sa Bible King James naam ang matuod nga napulo nga sugo. God has promised that the true believers have the authority of the Pope over the Pope. Adunay saad ang Diyos nga ikanato nga ang tinuod nga magtotoo. Adunay authority nga mulabaw pa sa mga Papa and the Roman Catholic Church o sa mga Roman Catholic nga simbahan. This is why they bow at our feet when we know the truth. Mao kana nga sila
magaluhod, magayugbo diha sa mga magtotoo, matuod nga magtotoo. Ari kita mga igsuon sa ang bugna kapitulo 3 ngadto sa bersikulo 9. Revelation chapter 3 verse 9. Ania karon igahatag ko gikan sa sinagoga ni Satanas ang mga nanag-ingon nga Hudyo sila og dili man di ay kundili na nagbakak sila. Ania karon pagapaanhaon ko sila og managsimba sila sa atbang sa imong mga itiil kinsa maning mga tiila kini mga hisgutan diri mga igsoon ang kanang mga magtotoo matuod nga magtotoo ang kaning sinagoga ni Satanas nag-ingon sila nga mga Hudyo sila og dili man di ay og sila pagapaanhion sa mga matuod nga magtotoo og managsimba sila sa atubangan og mahibaluan nila nga gihigugma ko ikaw. Mahibaluan nila nga gihigugma kita sa Dios. The false prophet will also be cast into the lake of fire. Ang mga manalag na usab, may posibilidad usab nga sila malabay ngadto sa impyerno. Ari sa Revelation chapter 19 verse 20. Ang bugna kapitulo 19 bersikulo 20. Og hingdakpan ang mananap nga mapintas og uban kaniya ang babakakon nga manalagna nga nagabuhat sa mga ilhanan sa atubangan niya. Aduna siya mga ilhanan mga igsuon ang mga false prophet, mga bakakon nga mga manalagna nga tungod ni ana gipasalaag niya ang mga ningdawat sa timaan sa mananap nga mapintas. Kini mga igsuon kinahanglan gay nato kini ato gay kini siyang hinukluran kay aduna siya ilhanan unsa man kining mga ilhanan sila nga nagsimba sa larawan gipanambog silang duha nga mga buhi sa linaw nga kalayo nga nagadilaab sa asupre. O kini mga igsoon, God has said that we are the true priest of God. Ang Diyos mga igsoon nagsulti nga kita, pwede sa kita nga mahimong matuo nga pari. They in the synagogue of Satan are the false priests. They say they are Jews, but they are lying. Ari kita mga igsoon sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 9. Unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 9. Ang Ginoo mahibalong magluwas sa mga Diyos nun, gikan sa mga pagtintal og sa butang sa mga dili matarong sa ilalom sa silot tagana sa adlaw sa paghukom. Ang Ginoo mga igsoon was nga ang tao Diyos nun, so adunay kalahian mga igsoon nga tao, duha ang kalahian sa kinaiya sa tao. Adunay relihiyoso ug aduna poy Diyos nun. Mao jud kini ang atong kinahanglan nga hinukluran, bantayan. Was gani nga ang tao nga relihiyoso naguna-una siya, nagdapig na kana siya sa relihiyon. Apan kung ang tao Diyos nun naguna-una gayud kana siya sa Diyos, kung unsa ang kabubuton sa Diyos. Ari kita sa Easter mga igsuon, unsa man kaning mga Easter kaning gitawag nga Easter Sunday. Easter is the same as Ashtoreth in the Bible. The modern day Saint Mary mao kining gitawag nga kanang Saint Mary karon nga ilang gitawag Ashtoreth ang kuan ana. Ari kita sa unang Hari kapitulo 1 bersikulo 5. Unang Hari kapitulo 11 bersikulo 5. Kay si Salomon nagsunod
Astaroth. Sa English mga igsoon, Ashtoreth. Sa Bisaya, Astaroth. Ang Diyos nga babae sa mga Sidonhanon ug sunod kang Milkom ang binumtan sa mga Amonhanon dinhi nagsungod. Adunay mga tawo nga igsuon nga nagayukbo ni anang Saint Mary ni anang estatwa apan wala sila kahibalo kung asa nagagikan. Sama gud ana gihapon mga igsuon sa birthday ang mga tawo naga-celebrate ni anang birthday apan wala sila kahibawo kung unsa ang pulot dulo ni ana sa Biblia. Ang kanang ilang gisimba, kanang ilang giyukbuan nga Saint Mary, nagikan kana kang Salomon nga ang iyang nagsunod kang Astaroth niini nga ang Diyos nga babae sa mga Sidonhanon. Easter is chosen to be the first Sunday after the first full moon. Gipili kini siya sa unang Domingo pagkahuman sa full moon. Full moon. After spring begins. Monday, ang Monday mga igsoon, moon. Monday, moon. Thursday, Mars. Tuesday, Mars. Wednesday, Mercury. Because of Mercules. Yes. Mercury. Miyerkules, Miyerkules, di ba? Martes. Tuesday, di ba? Ang Tuesday mga igsoon, o Bisayaon nato Martes, di ba? Mars. Mars. Wednesday, Mercury, pero Miyerkules connected siya. O gani sa Thursday, Jupiter. Friday, Venus. Saturday, Saturn. Diba? Sunday is the day of the sun. Asa man kini nagagikan? Kini Sunday nga pag-worship. Mao kini mga igsoon sa diha nga nitong nga si Constantine. Siya nagmugna ni ana nga aron pagausbon kining panagsimba nga alang sa buhi nga Dios. Ari kita mga igsoon sa Genesis 1, kapitulo 1, versikulo 3 ngadto sa 5. Genesis 1 kapitulo 3. Genesis kapitulo 1 versikulo 3 ngadto sa 5. Og miingon ang Dios, mahimo ang kahayag, ug diha ang kahayag, ug nakita sa Dios ang kahayag nga kini maayo, ug gilain sa Dios ang kahayag gikan sa kangitngit, ug gihingin lang sa Dios ang kahayag nga adlaw. Og ang kangitngit gihinginlan niya ang gabi, ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon usa ka adlaw. Changing the Sabbath to Sunday and celebrating Easter is called observing time. Oras sa pag-obserbara. Di ba? Og ato kining ikuan nga observing time. Og ato kining pag-obserbara og ibaliktad ni siya pag-obserbara sa oras. Lahi siya og pagsabton, di ba? Pag-obserbara sa oras. Apan kung ang buot pasabot ni ining observing time, oras sa pag-obserbara. It is strongly condemned in the Bible as definition and witchcraft. Mo kini ang pagpasipala nga sa mga salamangkero, sa mga witchcraft. Lumay. Ari kita sa Deuteronomy kapitulo 18. Versikulo 9 ngadto sa 14. Deuteronomy kapitulo 18 versikulo 9 ngadto sa 14. Sa makaabot ka na sa yuta nga gihatag kanimo ni Jehova nga imong Dios, dili ka magtuon sa pagbuhat ingon sa mga kangilad ni adtong mga nasod. Dili hikaplagan uban kanimo ang bisan kinsa nga magpaagi sa iyang anak nga lalaki kun anak nga babae sa kalayo, usa nga nagagamit sa pagtagna, usa nga nagapanghimalad. Nakakuan ba mo ani nga naadunay uban nga
manghimalad. Kun anting-antingan, kun diwatahan, kun magwiwili, kun magpakitambag sa mga kailang espiritu. Aduna kuyo sa mga igsoon nga manambalan kuno nga kaila kuno sila sa espiritu. Kun mag-ila nga malalangon, kun magpangutana sa mga minatay. Kay dulumtanan alang kang Jehova ang bisan kinsa nga magabuhat ni ining mga butanga. Diba? Nakahinumdum lang ni sa una ni sister niya Vanessa nga adunay manambalan kuno nga nakaila kuno siya sa kuan og siya ra maoy makamando ning anang daotang espiritu kuno. Apan ka na mga igsuon, grabe jud ka na nga pag nasayop. Dili taangay nga magmutuho ni ana. Was nga kana nga sila nga mangayo na gani og kapalit, dili na nakanaiya sa Dios. Kundi ang Dios lamang gayud pinaagi sa pulong makapaayo usab sa tao. Dili kanang mga mamamarang, malalangon. Kung magpangutana sa mga minatay, di ba? Adunay mga tao nga mangutana sa mga minatay sa espiritu kuno. Kay dulumtanan alang kang Jehova ang bisan kinsa nga magabuhat ni ining mga butanga. Ug tungod ni ining mga dulumtanan, gisalikway sila ni Jehova nga imong Dios sa imong atubangan. Magmahimpit ikaw uban kang Jehova nga imong Dios. Kay kining mga nasod nga imong pag-aagawon nagapatalinghog sa mga nanagpanagna ug sa mga diwatahan. Mauna ka na ang mga nahitabo karon, ang mga tao managsalig na lang adto sa mga tambalan, wala na Ginoo, nagsalig sa Dios nga maumay makapaayo kanato sa atong mga sakit. Apan mahitungod kanimo si Jehova nga imong Dios wala magtugot kanimo sa pagbuhat ni ini. Mao jud kini mga igsoon ang atong pagahinukloran, making your son and your daughter to pass through the fire. Sama ni anak nga kita mismo sa atong mga anak, kung kita atong buhaton ka na sa atong mga anak, sama na nga kita usab nagbuhat ni anak nga sila madungad to sa kalayo. Just like when you make your child sit in front of a birthday cake, sa diha nga ang mga bata diha sa tubangan nga adunay birthday cake niya pagahuypon nga adunay maga pangutana kita ni ana kanila nga sa mga wish, kana mga wish mga igsoon, iya ka na sa dautan, iya ka na sa witchcraft. You are making your son and your daughter to pass through the fire when they blow out the candles. Anong kinahanglan pa man kita ni ana sa sinugdanan, kay balo na kita nadaan ni ana nga ang sinugdanan sa birthday, nagsugod ka na ni adtong panahon na sa Old Testament nga ang adunay ang mga tao, ang managpamilya nga nagsindi alang sa nag-celebrate alang sa Reyna sa langit. O karon mga igsoon, hantod na lamang ni ini og dalaygo ng Dios hantod sa kantoran. Yes, thank God. Okay. So why is it so important for every one of us to know about this? Translate. The journalist is coming. Bring your Bible. Why is it important for God's people, or even for everyone, to know about Sabbath? Nganong importante man gyud kini ayo sa tanang katawhan kining Sabbath day, kining adlaw nga ipapahulay. Because Genesis 2:3 says, Tungod kay ang dinhi sa Genesis 2:3, sa 2:3, and God blessed the seventh day and sanctified it. ang Ginoo balaan kayo nini og iya kining ang Ginoo pili kayo nini og iya kining gibalaan. So this is holy.
ug kini mao gyud ang pinakabalaan. This is blessed. Mao kini ang adlaw nga giblisingan gayud. Let's Gipanalanginan sa let's Ginoo. go back to Exodus 20:11. Balik kita sa Exodo 20:11. Kapitulo 20, versikulo 11. For in 6 days the Lord made heaven and earth, the sea and all that is in them is, and rested the seventh day. Wherefore the Lord blessed the Sabbath day and hallowed it. Kay sa unom ka adlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaa niini, ug mipahulay sa ikapito ka adlaw busa gipanalanginan ni Jehova ang adlaw nga ipapahulay ug gibalaan niya kini. So Moses reiterated it, meaning mentioned it again. Ug si Moises nagahisgot gayud niini sa kanunay sa pagbalik-balik. Bakit niya sinabi yun ulit? Ngano man nga gisulti man niya pagbalik To give emphasis. para makahatag gayud og kahibalo. When the thing is mentioned two times or more, there is an emphasis to that. Ang Biblia kung nagnuna sa duha ka butang aduna kini pagpili usab. Why God is emphasizing the Sabbath day? Ngano ang Ginoo nagapili gayud niini sa adlaw nga ipapahulay. Because it is said in both verses that it is blessed Tungod kini kay mao kini ang iyang gipanalanginan and hallowed it, sanctified it, or made it holy. ug mao kini ang iyang gibuo gayud niya ug iya kining gipanalanginan haron ug gipabalaan kining adlaw. And also, Jesus himself said that the Sabbath is made for people, not people for the Sabbath. Og si Jesus usab nagasulti niini nga ang adlaw nga ipapahulay gibuhat alang sa tao ug dili ang tao alang sa adlaw ipapahulay. I remember I heard one pastor said that the Sabbath is any day of the week. Aduna ako'y nadungog usab sa ubang mga pastor nga ang adlaw nga ipapahulay bisag unsa lang nga adlaw gayud. As long as you take it as your rest. Basta lamang nga ikaw nagadawat ini sa pagpahulay. What is wrong with that? Unsa may nakasayop niya na? Can we change God's Sabbath? Can we change the seventh day? Makausab gyud kita sa adlaw nga ipapahulay nga gihatag sa Ginoo. So if we change the seventh day, what does it mean in the Bible? Og mag-usab kita sa ikapitong adlaw nga gihatag sa Ginoo, unsa may buot pasabot nini? We are just like an observer of time, Sama kita nga nag-obserba sa mga oras or participating in witchcraft. og ni participate kita sa mga salamangkero, mga witchcraft. We cannot change the Bible. Dili gayud kita makausab dinhi sa Biblia. We cannot change God's word. Dili gyud kita makausab sa pulong dinhi sa Ginoo. We cannot say because God rested it, we just took the idea of rest and put it somewhere else. Dili gyud kita makausab nini kay tungod lamang sa ilang gipang sulti. Ang Ginoo gayud mo'y nagbuhat ini ug wala nay lain. For God is a God of order. Ang Ginoo mao gayud ang Ginoo nga nagbuhat og pinahiluna kini siya. He ordered the first day to be created this way. Gipahiluna kini niya ang unang adlaw nga mao kini ang iyang pamaagi. Second day, He created these things. Og mao sab kini ang iyang gibuhat ang ikaduhang adlaw sa ang mga butang. And so on until the sixth day.
Sixth is the man that God created. Ug ang uban pang mga butang hangtod sa ikaunom ka adlaw. And the seventh day, God chose the seventh day to be holy. Ug ang Ginoo diha sa ikapitong adlaw nagapakita siya buhat ini nga gihimo niyang balaan. It says here, first, it says, God blessed the seventh day. Nagasulti dinhi nga ang Ginoo nagapanalangin sa ikapito ka adlaw And made it holy. o gihimo kini niya nga balaan. That is in Genesis 2:3. Mabasa kini nato sa Genesis 2:3. Then we see why he blessed it. Og nagasulti siya nini nga og giyon sa niya pagpanalangin Because he rested. tungod kay dinhi ang tungod kay sa iyang pagkabanhaw. So even the whole world government is actually acknowledging that there is one day of rest. Tungod ay ang tibuok gobyerno sa kalibutan gusto magapamuhat nini sa adlaw ang ipapahulay. That Monday to for 6 days you work. Og mao kini ilang gibuhat nga ang unom ka adlaw sa pagtrabaho. And there should be one day that you don't work. Og ingon Tama sila ba? nga nayo sa adlaw nga dili gyud kita magtrabaho. They got this idea from the Bible. Kuha sila aning idea dinhi sa Biblia. But the problem is they changed it. Apan ang problema niini ila kining giusab. Why do they change it to Sunday? Nganong ila man kining giusab sa Domingo? Because as we heard that this is actually idolatry. Tungod kay sa atong nadungog naa diri ang mga pag-idolize A worship of idol. sa pag-ampo sa mga ribulto, mga And that is actually the idol sun God. tungod kay ila kanang gi-idolize ang adlaw nga Ginoo. Don't you know that Egyptian god Ra, R-A, is actually a sun god? Nahibaw ba kamo nga ang Egyptian nga Ginoo mao kana ang meaning sa RA nga adlaw nga Ginoo. That's what they call sun god Ra. Mao kana ang gitawag nila nga adlaw nga Ginoo Ra. And that was one of one of God's show to Israel during the 10 plagues that God is more than your sun God Ra. Mao kini nga hinungdan nga ang Ginoo nagpakita nga ang Ginoo mas labaw gayud ana nga ilang gihimo nga adlaw nga ampo nila nga adlaw ra. By bringing darkness to all Egypt. Og naghatag iyang gipadala ang kangitngit sa tibuok Ehipto. That was one of the 10 plagues, darkness. Og mao kana ang usa sa napo nga gibuhat sa Ginoo ang kangitngit. So meaning, when we worship on Sunday, we take part of the worship of Egyptian god Sun Ra. Mao kini ang pasabot niini nga kung magaampo kita sa mga idolatry nila sa adlaw ra sama ra nga nagampo usab kita sa ilahang giampuan. And the Roman Catholic, the Vatican, actually comes their worship is inspired the Egyptian worship. Mao sab kini ang Roman Katoliko nga nagaampo nini ilang gi-inspired ang mga katawhan sa ilahang giampuan gayud. Everything that you see and that they are practicing now actually comes from Egypt. Tanan nga nakita ninyo nga ilang gipraktisan sa mga Roman Katoliko gikan kana sa mga Egyptian. Yes. So whatever that the Roman Catholic is bringing us today
actually comes from the ancient Egypt. Mao kana ang gipang buhat sa mga Roman Katoliko karon, gikan kani siya sa mga karaan pa nga mga Egyptian. Which God, and through Moses, has slashed through 10 plagues. Mao kana pinaagi ni Moises, gibabuhat sa Ginoo, pinaagi ni Moises ang pagguba niini sa napulo ka mga pagpamuhat nga gibuhat nga giguba sa Ginoo gayud. So Egypt is where the divination comes from. Ang Egyptian pamuhat nagsugod diha ang definition nga diha gikan kanila og padulong ni dong karon. And don't you know that the very meaning of Vatican is a center of divination? Ug mao kini ang Vatican, mao gayon ang pinakasentro sa gitawag nga divination. If you see this Vatican, there's so much snakes. Ug makita nato diha sa Vatican adunay daghan nga mga halas nga gidisenyo nila. Is God snake? Aduna bay bitin halas ang Ginoo. Who is snake? Who is serpent? Kinsa may serpente, Is Satan, correct? usa kini ka Satanas. So why will we worship that serpent? Nganong magaampo man kita magatubang anang Satanas? Why would we follow Nganong magasunod man kita ni ana their teaching? sa ilahang mga pagtulunan? Why would we follow their system? Nganong magasunod man kita sa ilang mga sistema? This is idolatry. This is divination. This is witchcraft. Usa kini ka idolatry, mga divination nga mga salamangka. That's why we are here. God has chosen us to speak against all the divination that comes from Egypt through the Vatican. Mong aniya kita dinhi karon aron sa pagbulgar sa ilahang mga pamuhat gikan sa mga Ehipto nga ilang Because gipamuhat karon. sad to say, most of the churches, even Christian churches, are following the Vatican. Kay kasagaran sa mga simbahan karon nga atong makita sa nagkalain bisan pa mga born again church pero nagasunod sila sa gikan sa Vatican gihapon. By following their system. Tungod kay nagasunod gyapon sila sa sistema. But we are a chosen generation. O kita lamang gayud ang pili nga sa sumusunod nga henerasyon. A royal priesthood. Kita gayud ang maabot nga mga kaparian. A holy nation. Adunay balaan sa pagkabalaan sa nasod. Sanctified Aron hinluan gayud for God. sa Ginoo. So, we will follow what the Bible says. Ug mao kana gayud nga magasunod lang kita sa ug unsay gisulti dinhi sa Biblia. Not what that Vatican says. Og dili ang mga gipanulti diha sa Vatican Or that ancient Egypt o ang mga has brought us karaan until today. or ang mga karaan nga mga gipamuhat sa mga Egyptian nga gipamuhat gihapon hangtod karon. Okay, let us all pray and let us confess to God if we have at least one day or in our lives that we have participated in the worship or in the system of the source of divination, which is the Vatican. Let us all bow down and pray. O Heavenly Father, we ask you, Lord, for your forgiveness nagapangayo kami sa imuhang pagpasaylo, Ginoo, if we in any way, in any time in our lives, sa bisan unsa pamagi, bisan unsa pamang pangitabo sa among kinabuhi, that we have participated in this witchcraft, bisan sa unsa nga mga pamuhat sa mga salamangka, whether we are aware of it or not, o bisan
Ani man diri o wala. We ask, Lord, that you cleanse us, Nagahangyo kami Ginoo nga hinloi kami. because Satan is trying to devour our soul. Tungod kay ang Satanas, ang dautan Ginoo nagasuway sa pagkuha sa among kalag. And we ask for your deliverance from Satan. Ug nagahangyo kami kanimo sa pagpahawa niini sa mga dautan. Empower us, O Lord, Ug panalipdi kami Ginoo. and help us to be a people Tabangi kami nga mahimong katawhan who are holy, nga mabalaan gayud. acceptable to you. Ug madinawaton diha kanimo Ginoo. Just as you have made this Sabbath holy, Sama sa imong gibuhat nga sama nining adlaw nga balaan Ginoo. may we also use this day and acknowledge this day that you have chosen to be holy. Ug sa gipili nimo Ginoo nga imong gipangpili sa kakatawhan nga mahimong balaan. It is not us who will choose, it is you. Dili kani amo ang kagustuhan Ginoo ug kini imo kining mga pamuhat o Ginoong Dios. And we will follow you. Ug magasunod lamang kami diha kanimo In Jesus' name. sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. That was a powerful service. Truly, I have a few words to share. Please open Revelation chapter 17 and verse 5. Revelation 17, verse 5 at the end. Ay ablihan nato sa bugna 17 kapitulo 17 bersikulo 5. We said that the whole world has a rest on Sunday. We said, just translate, we said that the whole world has a rest on Sunday. Nagaingon dinhi nga ang tibuok kalibutan nagaingon din ang tibuok kalibutan nagapahulay sa adlong Domingo. That's because of the Vatican. Tungod kini sa mga Vatican, sa Vatican. The Vatican has more power than you think. Ang Vatican kay aduna og gayud sila sa mga gahom sa paghuna-huna nini. The Vatican has got power to change the governments of this world. Aduna sila gahom sa pag-usab dinhi sa tanang gobyerno sa kalibutan. That is why she is called the mother of harlots. Now read verse 5. Mao kini silang gitawag og inahan. Mabasa nato dinhi sa bugna kapitulo 17 bersikulo 5. Og nahasulat sa iyang agtang ang usa ka ngalan, tinago Babilonia ang dako, ang inahan sa mga bigaon og sa mga kangil-aran sa yuta. She is the mother. Usa kini siya ka inahan. She is the one who has changed every business in this world. Mao kini siya ang nag-usab sa mga negosyo dinhi sa kalibutan. And they say that is why they are the true church. Nagasulti sila dinhi nga mao kana ang tinuod kuno nga simbahan. They are an Egyptian church. O mao kini ang Ehiptohanon di ito nga simbahan. They are true as Egypt is true, Tinuod ni sa Egypt sa Ehiptohanon, which was destroyed by Moses and God with a plague. ug mao kini giguba ni Moises kaniadto ug gipamuhat kini sa Ginoo. And in Revelation 18, Babylon is destroyed the same way. Sa bugna 18 sab ang Babylonia giguba sama sa pamaagi niini. With fire. Pinaagi sa kayo. And that is the future of the Vatican. Ug mao sab kana ang umaabot sa mahitabo sa Vatican. The business people were crying because Babylon is destroyed. Ang mga negosyante nga mga tao sa una nagahilak gayud. This Tungod tells kay me naguba ang Babylonia. that all of the business of the world comes from the Vatican. Tungod kay ang tanang negosyo dinhi sa kalibutan nagagikan sa Vatican. How is it possible? Unsa man kini ka imposible, ka posible. They own
The banks, na sila kaugalingon nga bangko. they own the banks. Did you know that? Kay bawa kamo nga aduna sila kaugalingon nga bangko. There is more gold in the Vatican than in the whole world together. Dunay daghang bulawan sa Vatican sa bisan asa sa kalibutan. That's why they have the best land in Panglao. Mao kana aduna sila nindot nga lugar dinhi sa Panglao. They have a huge land. Aduna sila manindot nga yuta. Our friends in Panglao do not know who they are dealing with. Aduna ako amigo sa Panglao nga wala kay bawo. So we pray for them and we bless them o nga aron siya magiyahan usab. because we know that God will destroy this city of Babylon. Tungod kay nahibaw kita nga ang Ginoo nagaguba gayud naning syudad sa Babylonia. It says it is a mystery, which means it is hidden to everybody's eyes. They can't see. Nagsulti sila nga usa lamang kini ka misteryo nga nagasampong sila sa mga mata sa mga katawhan. But it is so obvious. Apan matuod gayud makita gayud nato. So they have the power over the business of the world. Adunay sila mga gahom nga sa mga negosyo dinhi sa kalibutan. Read Revelation chapter 18 and verse 17. Mabasa nato dinhi sa Bugna kapitulo. Listen, read verse 16. Revelation 18 verse 16. Mabasa nato dinhi sa Bugna kapitulo 18 bersikulo 16. Yes. Nga nagaingon, alaot ang dakong syudad nga sinul-uban kaniadto sa lino nga manipis og purpura og mapula og gidayan-dayanan sa bulawan og mga hamili nga bato og mga mutya. If you go to the Vatican, they are all wearing scarlet, red. The priests, the cardinals. Kung magadong kita sa Vatican, makita nato kini mga gipamutang dinhi nga mga burluloy, mga alahas. Here it's saying they're wearing scarlet. They are also doing that now in the Vatican. You look at a picture. Ug mao kini ato Not the makita. priests, the senior cardinals. They are all wearing red. Huh? Bisan ngadto sa Vatican makita nato ang ilahang mga sutana nga mga pula nga mga queen nga gisuot kanila. I saw in Bohol Chronicle there is one Boholano in that cardinal place. Nakita usab nako dinhi sa Bohol adunay usa ka cardinal. The only one. They are so proud of it. Og kanang usa ka cardinal naga lipay proud gayud kisiya sa iyang gisuot. But he is wearing a red clothing. Nagasuot siya og dress nga pula. And they also wear purple clothing. You can go there, you will see they wear purple. Nagasuot usab siya purple nga pula ang sutana. And it says in verse 17, in 1 hour, all of these riches come to nothing. Read verse 17 and 18. Mabasa nato dinhi sa Bugna kapitulo 18 bersikulo 17 og 18. Kay sa usa ka takna ang hilabihan kadako nga bahandi nahanaw og ang tanan nga kapitan sa sakayan og ang tanan nga nagalayag sa bisan diin nga dapit og ang mga magsasakay og ang kapid-an nga nagapatigayon sa dagat nagapahilayo og nagasinggit sa makita nila ang aso sa iyang pagkasunog nga nagaingon unsang syudara ang sama sa dakong syudad. Yes, verse 18. Also, verse 19. O gibutangan nila ang abo ang ilang mga ulo
og nanagsinggit nga nagahilak og nagagulo o nagaingon, alaot ang dako nga syudad nga nagapadato sa tanan nga may mga sakayan didto sa dagat tungod sa iyang pagkabililhon kay sa usa ka takna nahanaw siya. This is saying that everybody who was rich were made rich by the Vatican. Nagasulti dinhi nga kinsa katong nagapadato gayud sa mara gibuhat karon sa Vatican. Oh, we don't have enough time today. When the Spanish came to the Philippines, they were conquering for gold. Sa dihang nagadong ang mga Espanyol dinhi sa Pilipinas ug ila kining gipanguha, gusto nilang makuha ang mga bulawan. The whole of South America, they took it for Spain. Sa tibuok usab sa South America gisakop gini sa Espanyol. All of that money and wealth, it went to the Vatican. Tanan nga kwarta ang ilang gipanguha gipamutang kini sa Vatican. All the money from the conquests of the Spanish conquerors is there still there today. Tanan nga mga kwarta nga gipanguha sa mga Espanyol kaniadto hangtod karon tuwa gibutang kini sa Vatican. They're not, people are saying, oh, the poor priest, he doesn't have money. No, he got all the money. Ang mga tao gayon nagaampo, nagalud sa mga papa kay tungod sa ilang gitalantaw nila ang kadato adunay They're daghang even kwarta. controlling our education system. They're controlling immigration. Bisan gani ang edukasyon nga sistema gusto nila nga kontrolon. There is a great thing that they are doing. How many people have been rich Pila man gayud pa katawo ang nahimong mga dato through the Spanish conquest? It only went to the Vatican. pinaagi sa pagpanakop sa mga Espanyol. This is a war of hundreds of years. Mao kini ang gubat nga mga nahitabo sa pila ka 100 na katuig. The war of Protestants and Catholics is all about this. Mga gubat sa una sa mga protestante o sa mga katoliko about gayod dinhi sa Biblia. And now they are still at war, but they are pretending to be your friend. Hangtod karon aduna gyapon kita sa gubat. Like a Trojan horse, they are entering in like a friend into the church. Sama sa atong mga amigo nga gusto unta mo dongan ni apan gipugnan sila. How? Unsa man? By the Egyptian NIV Bible. Pinaagi sa paggamit nila sa mga Egyptian nga Biblia. It came from Egypt also. Gikan kini sa mga Ehiptohanon. Wake up, all of you pastors. Wake up. Pagmata na kamo mga pastor, pagmata na kamo. We will have to close in prayer. O Sister tapos na to sa Marichu, would you like to come and close in prayer? Ampo kita ug atong idungo ang atong mga ulo agi sa pagpaubos sa buhi nga Dios. Langitong Amahan, salamat Ginoo ni ining taknaa sa imong balaang nga adlaw nga ipapahulay Ginoo nga. Nga imong gihatag dinhi kanamo O Lord. Salamat iso ingon man usab Ginoo sa imong mga pulong nga imong gipaambit kanamo karon Ginoo. Giyahi kami sa imong balaang espiritu sa kanunay O Lord nga kami magbadasigon sa kanunay sa pagpangalaga diha kanimo O Lord. Ingon man usab Ginoo sa among mga kahigalaan, kaigsuonan, ginikanan nga anaa sa gawas Lord. Ipadala Ginoo kanunay ang imong balaang espiritu hikapag Ginoo ang ilang kasing-kasing nga sila mga duol na gayud diha kanimo sa dili pagdugay O Lord nga ikaw lamang gayud ang pagadaygon O Lord og wala nay lain usab Ginoo og unsa man galing O Lord ang kining mga nagapaundang niini mga hunahuna sa mga tao O Lord pagatangtanga kini papahawa Ginoo ang mga dautan niini mga hunahuna O Lord ni nga sa mga katawhan O Lord nga kanimo lamang gayud magadayig magahimaya. Ingon man isab Ginoo sa among pagpanguli karon O Lord nga pagyahi kami nga makauli kami sa safety. Ipapahawa Ginoo ang mga daotan nga anaa sa among palibot sa kanunay. Sa among pagpanginabuhi o kanimo lamang ang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen.
Praise the Lord. God bless you as you go. We are here again next week, Saturday, 10 o'clock. Worship dance. Wednesday also, 4:30. God bless you as you go. Amen. Pag may narinig kayo na, actually, ito yun. Egypt, Babylon, Babylon, same lang yan. Egypt, Babylon, sa atin. Ito yung mga narinig kayo sa Bible, Babylon. It's actually about Egypt. And in our modern time, it is actually the Babylon. Kaya tinanong nila yung puro resources. Kaya lahat, mostly sa mga Spanish colonies, relation. Kaya dito, sobrang yung Roman Catholicism because of the Spanish. Actually, that comes from Last time, where did we go there? Is